Gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa guma, ning tulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagol ug Inday Tanini. Ako na si Mark, 26 anyos, Tagamaa, Davao City. Nagtrabaho ko sa fast food sa may dalang Bulton. Kanunay ko nagapaminaw sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Daghan pud kog nagkatunan. Maong ako na lang pud ding i-share akong kasinatian. Naghatag na kog kasakit. Adunay mga timailhan nga ikaw ginabinuangan. Apanwa na ko damha. Mauna di ito. Si Bianca, uyab na ako sulod sa duha ka tuig. Pula ang mga ngabil. Baga man kung mag-makeup. Lupit pa'y ng hilamos ug harina. Apan mo na'y ganahan ako kaniya, Dolanday. Usa siya kakahera sa usa ka convenience store dinhi sa Davao. Ginasundo na ko siya. Unya ginahatod na ko sa iyang boarding house. Walay paltos na, Dolanday. Kay di ko gusto maguna-una si Bianca. Ngabi kay duha na mi katuig. Ako na lang siyang i-take for granted. Apan sa kalit lang nautro siya. Dunay nausab sa iyang pamatasan. Og dinhina nagsugod. Ang gapnod sa akong kinabuhi.
Saan? Nampit magka, anuan? Nas Bianca na sa sulod? Busy kay Brad. Ay, sagsamok-samok ka na, Brad. Sumisikiwan, masuko nung... ako dito yung uyab. Ako rin si Mark. Pwede na ako sa masturbok. Si Kariyot lang. Wala, ikaw, bahala di. Sudla lang. Salamat ha. Lang. Uy lang! Isog ligin ninyo si Q na sa gawas lang. Ay, sagdilan na siya, oy! Kana si Chief Ramon, okay naman na siya, butan man na! Magbantay lang na siya, nagkaroon mga tulisan ron! Naka-gold upper! Pasino niya gold upon ko? Ayaw po doy. Kahaon ni mong kasing-kasing. Usahaw na lang narab ako diya sulod. Sino kahit ka lang, oy! O, sa'yo malagi kayo ka! Under time ko kay kalibanga ako. Inom mo gabi. Kinutil na nadudong og Israel gabi. Isagulan na magkuhan ba? Isagulan na magsukal ay ina kong tiyan eh. Wala to na lang di ka, tumaot ka niya. Sabay, yatod na lang di ka, kabalo ba yan kang ginasundo ba yung di ka? Una na lang ulit lang, boy, basig mahago pa ka! Dili ko mahago lagi, ikaw pa. Mahago ko nga, ikaw nagod na. Aw! Ikaw bahala kung ulat ka sa kuha! Basta ako niya pa ko taon-taon mag-out! Sige, dahil lang ko sa gawas mag-standby ha. Sabay, basta sabay taguli. Ngita sa kong CR dali. Mo pa'y pag-abot na ito diri sumbudas, puliyon man tadayon. Ulit na kayo naglain mga ganay mong tiyan! Okay na, nakasiar na ko dito ila. Desiree. Sige na kayo, kikikapoy ko! Lapad akong ulo! Baba, mahala sige. Kapoy mga ka. No, wala tayo. Wala tayo. Laya ba dani? Saman, mamawi ka kay nipliti ka! Huwag hindi mong sakit pa, makagasto ka rin ka, gusto rin ka makabawi! Di man siya manana, pero mahog ka ng dagana, paihita pa dani. Uli na gudbi! Ikapoy ganita! Sunod na! Halos ka na! Kanaanay na lang yun, mo na gini mong kiapas! Ina sa dani. Sige, muli na lang ko. Mamay na. Kaya na pag-amping diya, kinarbas ang tail mo diya! Anak ka, manghadlok, pujog ka. Tanawon ako, biniliyon akong nakaulik na ba? Nagpakyaw naman din siya kuan. Nagpakyaw na siya kabalabal diha. I-text na ako si Ramon. Mon, dali na, Mon. Grabe, wag pa ka pag-text na ako. Nabot pang kadayon. Ay, Bianx. Murag, umot mo kay karon na eh. Tugay manggay ka. Bago rin nila ka kung uyab. Uy. Bidaw. Kanipis ba na imong gisuot eh? Makapanaklam sa... Mun malain lagi ka mo na. Mabaka ni pag-abot ni mo mun manakla na yung kamon. Umiyay. Uy, mun na ito. Wait, kung ang tali... Ganun. Grabe kay Ganun ka... katangkil pa mga kanay mong batuta. Grabe kay mong brao, palis-lace po. Uy, mahula ko sa tanya akong brawe. Gitalungtong naman eh. Wala ko na kung
kasuhan og tarong. Klarex na kayo ko ano? Grabe, oh. Subin na! Ikaw, ay, Li, buhatan na kag siking ini, bi. ayaw, ay, ayaw, ayaw, sinuo ko magpapagsuso. Ayaw mo tanging marka diya, oy, makita na sa kong buyap. Asa mo din ako butangan sa paa, sa bugan. Ay, ayos kay, ayaw malabi, oy, ayaw lagi, ayaw sa liog, ayaw lagi sa liog, bakilaig. Ay, lagot kay ka pa. Sige lang, kod. Bi, tanggalan ta na, bi. Ayaw lagi, Ramon. Hinayay lang mo. Ramon. Chip. Nadbayang ka, Chip. Oh, Brad, nana po ka, Brad. Adlaw na kadiri. Di, suntuhan mo suko siyang sundo ko sa uyog. Sudlan ako, Chip, ha? Ikaw, bahala ka. Lang. Uy, lang. Amalagi ka lang. Hala, mas makita niya ng akong check-in sa liog. Ang tubo na panyo. Oh, lang. Ano butang-butang magagpanyo sa imong liog para tambong gaglinggo ng wika? Ay, ikalimot mangguguoy mo nang butangan akong panyo. Di ba sino niya kuan? Kabalunak ka. Dali na ba kayo kuupuhon? Mo ba? Halat lang ko, Drake. Sabayan tag ulit. Una nag-uli, uy! Ikaw ba ka? Bisag gikapoy na mo, ano yan eh, pag ina siya. Okay na lagi na ako na. Ikaw pa, lang na magkisama din mo sundo ni mo. Lang na maglain. Di ako yun. Hala, lang, nara ba na may kuan ron? Straight ra ba na kong duty ang doon ka lang kay naglibang akong kaupan kay ng anak. Ha? O ba? Wala to na natin kanya ka lang. Balikan na natin ka dali. Uy, ikaw eh, ikatulog na lang na uy mo. Bugawas yung kagalang para masundan niya. Manunggapan ka diya. Kagano ba kayo mga budots diya sa gianan? Ini ikaw, iniguli ni mo. Sa may mong atod ni mo, niyag ikaw pa'y binawangan sa mga budots diya. Ayaw ka cool kay kung ngit-ngit pa. Magpahayag na lang ko, hayag na kong muli. Kanya mo sabay na lang ko kay Chief Ramon kay Pamas Chief Ramon. Ama ni motor. Sabagay. Sige, sabay na lang. Oh, natanggal ang panyo. Ang sama nang nasa mong liog. Ay, napaga kami kasi akong gikalot mo na namula. Lawi, naman nag-isup-sup na. Wala, uy, pataka mong kay kaya ka ng baba ni mo ha. Pilpilon ko na ron. Di manggod kay... Sito kay kagingana ba? Ikaw rin siguro na kagingana. Ay, balihon lagi dayon, talagi dayon. Malinood lagi dayon. Sige na, muli na ko. Amping nga, i-text ko pag makaabot na ka. Na, mo text yung kami sa tulog na ka. Bahala na, basta nakaibaw ko nga okay ka. Nga kaabot kag city. Ha? Ay, magpalag di ako. Basta i-text lang ko. Sige, uy, nakauna na. Ingat na. Bye. Duda dyan ka niyang liog ba? Ay, napagduda kay Amigas yun ni. Lalay, mingaw katulugon naman ko,
Biangs. Ay, uy, Ramon, anong kisira man mo nga convenience ra bandi? Dapat ni convenience magsira 24 hours pa yan eh. Anong imo man ang kisirhan? Gawa ang bukay tao. Si Kuan, si Bisor Jun, tulog kayo, nagtulog ang laway. Pag-iisira din ni mo, di na ba ni pwede isira kay 24 hours pa yan eh. Sige lang ko, bitong tag-iyan. Binaamtik lang ko. Uy, ikaw ba Ato to sa budiga ba? Sige Ay, lang. nagkibalik ka. Oo. Ayaw ka ba? Ang dali ilag kayo ni. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ikaw ba, apre, nagpalit ko Sige na eh. ba? Ay, pabuto na kong shotgun ba? Uy, kabalo mo ka itong... Kailan ako si Kyusara na napabuto yung shotgun na tanggal na matos trabaho. Ito. General Gabison. Ayaw lagi. Sino ba? Kasi may customer manuktot eh. Guyurong na kami. Dirita. Mga dagat din, mga tinabaho eh. Pasalipuntaan ko anong kining mga dilatad rin. Uy, ang noodles, mag-ikot-kot ng ilaga. Ayaw, Ilan na ilaga niya, hiluan tanaon niya. ayaw lagi. Uy, dali mo. Ramon ka, maldito ka talaga, Ramon. Biags. Sus, gikasan naman tayo mong shotgun mo. Ayaw mo. O, nalagi ka. Hindi pwede mo ani si mohang boarding house. Bawal na di. Matulog na kung ikapoy ko. Day off manimo, mo bitaw ni anhi ko. Mo na nag-change day off ko para matimingan ba diga. Sana man niya, wala mo kay times ko in town. Uhaw ba kay ko skamil ba? Saan naman ka ani? Uy, pagtuyo diha, Mark. Ayaw kong surang-surang nga kay laban akong ulo. Gidisminarya ko. Nindot na, disminorya ka, tambalan ko na. Balo na ko si tambal, anak. Palahin mo ka. Kamal dito pa. Lagot pa na rin na. Uy, nang din tubig. Dumag-duwag lang ang sakit sa kong lawas na. Isa, ganun nag-isog naman kayo ka, ganun problema ni mo. Wala man. Sino nag-text na, sino nag-text mo diha? Wala na magbuot naman ka. Hindi ko pwede mag-text di ay. Di manggon, istorya pa ganit. Sige naman kag-text na mong cellphone. Kasi man yung mga kati, Ami. Ayaw kinabdi na ang cellphone. Pero ba ko mangalabot na yung cellphone na? Mao na ni Ron. Kung wala kay gitaguan, be, patanahon ako, be. Dili ko. Nilabot naman ka personal na gani na. Patanahon ko ba? Kasi man sige mo nag-text di, oh. Magbuot naman yung tawanan ni. Waman ko na ngayong load ni mo. Uli na ko dito ka sa buka ni Boy. Ako na. Muli na lang ko, gisapot man ka, pero mga kondisyon pero minti naman lang kay nga na pag na ako. Istorya lang ko tabi, saan isala na ako ni mo? Wala, gikapoy lang ko. Ulit na. Di, istorya ta ba? Kung na ako'y nabuhat dautan, sultigan ko para makabantay bugko. Open forum tang mo ba? Ingnan ka uli na. Ilang sabot o uli na. Bisaya na para makasabot ka uli na. Sige. Inita pa na mong ulo eh. Sige, uli na ko. Ayaw na. Tuda sa kuha ni Bayana ba na ginigitaguan sa kuha. Pasalipod ko aning duranta dali. Dire ako sa may duranta. Tago ko diri. Nahang mag-siguro mo apas ani ba? Kanina sa sig text mo rin lagi paabot. Huwato na ko siya diri. Mutago ko diri sa may duranta.
Ang ihis ako, be. There is my duranta. Brad, nalaki ka niya, Brad. Well, nangita ko, nangibot kong darantang itanom na ko sa balay. Desa, anong naman ka diri? Nagihira ko. Iyon kay ko. Takasa di ka, anong namot mga diri? Nalang ko, niagir ako rin eh. Amo ba? Tawanan, hiyan, manuunong ko. Asa naman ka, Brad? Lakaw na ko. Nako yung tuwan. Saan agim siya dali? Sige Brad mo, dali po ko kayo, uli po ko Brad, sige Brad. Oh, sige, Brad. Kay, basa kay kasihiw. Dugaya pa ni mo, Ramon. Ganyan ako sigulat ni mo. Ay, pati pa na akong likay-likay. Kay na mong uyab sa gawas. Oh. Kasi paapot. Asa naman ni uli naman ka to? Di pa uli na nako. Nahihiyan pa ganina ako to ganina. Ikaw pa, maldito ka talaga. Ramon. Asa na mong shotgun mo? Pabuti na ko, Mon. Ramon ba? Mon, ilaw di ako magigilo. Ay, ba? Eh, kus kayo magtingog pa. Kinamong lando niya. Maningil naman na oras mo kong kabayan. Sabi na sila. Basta karong ako ka. Alam mo na ikaw. Patay naman akong tanak. Ay, kung natanaw mong gaw. Tindo ko ba yun? Abrihan ako. Mga bitin! Makuha mo yung wow! Ay, nanakon sa mga tiri. Bantog na di ay. Ikaw! Isa man? Isa man, gihian pa ko di ba? Pati ba naman ang uyab, di mo pa yung gihian? Ay, Dora ka! Okay, bubalas ka! Tama na! Okay! Tama na! Dali, dali! Bubalos! Tama na! Ah!